DXDC Radyoman Report. Kamatayon ang gidangatan sa Kabatanon human kining mibangga sa lain pang motorsiklo sa Purok 1 Barangay New Morsa, Matanao, Davao del Sur niadtong April 23, 2024. Sa interview sa DXDC Army Davao kang Police Staff Sergeant Ronaldin Gomez, ang Chief Investigator sa Matanao Municipal Police Station, iyang giila ang biktima nga mao ang 18 anyos nga estudyanteng si Geoff Kobe Yamid. Sa investigasyon, sumala pa sa mga nakasaksi nga nakiglumba kinig motor sa iyang kauban, giingong nag-Superman ug mi-overtake sa usa ka payong-payong nga naglawig sab sa dalan ug bibangga sa usa ka motorista kinsa nakaangkon sab og minor injuries. O yes ma'am, positive to ma'am nga naglumba na sila duha ka motor o na nga daghan ang nakakita ba nga nag-Superman na siyang overtake atong payong-payong katong iyahang kalumba wala naming overtake ana lang siya. Gawas sa gipakusgang checkpoint sa Matanao MPS, ilabi na sa pagsuot og helmet, buot sa kapulisan nga mapakgang na ang mga drug raid sa lugar aron wala na kinabuhi pa ang makalas. Kada pong dugay na pod nga problema pod ma'am kanang mga batanon pod nga malambigit pod anang mga drug race moa po nang pahimangno pod diya sa publiko nga kung dili gyud nang ipadayon dili nila naputlon anihon lang gyapon na nila pag-abot sa panahon ma'am. Dugang pahinumdom ni Police Staff Sergeant Gomez. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman ID Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.